Naay nilupad sa akong kuan, shoulder. Pikachu, come here. Come here, Pikachu. Come here. Pikachu. Siya na kaga hapon ba nagsigig lupad-lupad sa akong uluhan, napapansin. Dire ko papansin. Papansin, papansin. Oo. Mga birds gawas. Pansin. Pansin. Napapansin. Pikachu! Tails! Si Tails, ay si Pikachu ang dili kayo idlas kay maglupad-lupad na siya sa ibabaw sa ulo, papansin. Napatay ko glisa, donut. Pikachu! Si Kiwi. Kiwi, si Tails ang pinakaidlas. Kuyaw-kuyawan, tuulon. Kiwi, nakakuan na. Pikachu! Nimuot ko na niya. Kulit-kulit kaayo. Pikachu! Tails! Kiwi, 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 kiwi! Naana po'y mga cute. Ibutangan akong papel, padira lang sila mangigit sa papel. Butangan akong papel din ha. Kaya dira ilang paboritong spot niya. Human napansin ako, mangiti din ha. Nagpapa-cute! Nagpapa-cute! Cutie, cute, cute! That's nice one in their tails. Cute sila. Hi, Tails! Ganahan sila din ha ah. Diri man na dati ang ilahang kuan, ang ilang balay-balay kana oh. Kaso among gibalhin kay kuan since wala naman ang iring na delikado sila basig kaunon. Ah, diri na sila oh. Tapos diri ilang paboritong spot dira maglatay-latay na sila. Pero diri jud na part kanang gibutangan ako dira paper towel. Kay napansin ako na ang mga ite nanguga sa akong butangan dira paper towel. At least if ever na magpoop sila din ha, easily lang ma-change ang papel. Dili jud mo direct sa kuan. Atong wall, ang atong kahoy. Hello! Cute kasi sila dyan, sa paso. Makadlupa na sila. Kat, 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 kiwi. Makadlupa lang mas Pikachu. Bag-ura gaya na nako, bag-ura na nako igi. Pilit din na una na itae. Mga pala itititi. Ang pala itititi. Ang mga pala itititi. Sino ang mga pala itititi? Sila. Hi, Tails! Hi, Tails! Ano si Tails din na, oh. Ano siya, oh. Hi, Tails! Padlupa na sila, oh. Padlupa na, oh. Padlupa siya, oh. Padlupa na sila. Hi, hi, hi! Hi, mga cutesy! Hello, mga cutesy! Hello! Hello, Chu-Chu! Mas Pikachu mo, ano na din, oh. Hi, Chu-Chu! Man! Man! Hi, Kiwi! Hi, Chu-Chu! Alay, Chu! Alay, Chu! Ano na mga kagi ka, Chu? Ano na mga kagi ka, Chu? Hi, Kiwi! Cute kaya na sila. Lupad-lupad, oh. Lupad-lupad. Aman, Kiwi! Aman, Kiwi! Ano sila? Lingaw na kay sila. Ang kiwi, kiwi, wi, wi. Kini ang kuan, oh. Nindot sa nayon. Ali, Chu, ali, Chu. Ali, Chu. Cute kay nila kuan. Eh, ka very good ng Pikachu namin, oy. Very good kayo ang among Pikachu, uy. Very good kay na siya. Very good kay na among Cho-Cho. Very good ka, Cho. Very good kayo na ang among Pikachu. Kuan siya ma, kuan dali siya sa nayon. Hi, Tails! Si Tails ang hadlukan. Sila. Pikachu, Kiwi! Uy, musukan. Pikachu! Kiwi! Malingaw na lang kuanin nila. Pikachu, Kiwi! Dali, Chu, dali, Chu. Come here, Chu. Ano siya pasanayon ba? Very good kayo. Ali, Chu, ali, Chu. Ali, Chu. Pikachu! Umaak pa na siya, mang. Kuan pa na siya. Kiwi, come here, Kiwi. Come here. Umaak pa, oh. Magdito kayo. Yeah, na si Tails. Come on. Come on, come on, come on, Kiwi. Kiwi ka nang matalaw-talaw po siya. Sila din ha. Sige lang na sila og lupad-lupad. Sige lang na sila og gara-gara. Mura na ilang trabaho, gara-gara all day long. Gara-gara all day long. Gara-gara all day long. Mura na ilang trabaho. Ngiti na pud, ngiti. Paborito na sila daw ako butang og papel. Naman Kiwi, si Kiwi na pud atong i-tame day. Naman Kiwi. Ang chok chok, chok chok ra jud ni. Pikachu ra jud ang makuan sa kuha ba. Mang maak sa primero niya human sakay siya. Hi, Chu. You're so handsome. You're so handsome. Wala, nilatay, nilatay, nilatay. Cute kay so. Ngani ni sa kuha ganina buntag nagluto ko. Nagsing paduring-during, naglupad-lupad sa akong ulo hanto ni adto siya sa akong abaga. Cute kaayo. Dali, Chu. Come here, Chu. Si Teo sa iglas. Dali, Chu. Ano ni dagan? Dali, Chu. Dali, ikaw eh. Dali mo, dali mo. Ah, iglas kasi Teo, iglas. Dali, Chu. Dali, Chu. Chu, Chu, Chu. Chu, Chu, Chu. Sila, oh. Happy na nako kay mangiti. Mangiti sa Darina side. Ah, ang hagdanan pababa. Dali, Chu, dali, Chu. Come here, Wi. Come here, Wi. Oh, si Pikachu doon din siya. Eh, lingaw man ko ani niya, oy. Ngagi pahinayon akong background nga TV kay saba. Mas bongga pa sa akong tingog. Dali, Wi. Kiwi. Look at Pikachu, Wi, oh. Oh, nagambak pa siya ka Virgo. Dali, Wi. Si Pikachu ug si Tails nag-learn pa siya kuan dili mahadlok. Pero si Pikachu, ah, very good kaayo. Papansin na siya sa isa buntag, maglupad-lupad sa akong ulo kay ako mga abrihan ang portahan nila. Lupad-lupad sa akong ulo. Ah, ganina buntag na surprise ko kay kuan. Go man in my shoulder. Very good man ang Pikachu. Nag-go man sa shoulder. Dali, Chu. Yun lang ka, Chu. Very good kay na siya, oy. Very good kay na ang among Pikachu. Hi, Chu. Hi, Pikachu. You're so cute. You're so cute. Ang Kiwi og Tails, adlukan. Hi, Chu. Lupad-lupad. Pikachu! Si Pikachu. Dali. Dali. Dali, Chu. Dali, Chu. Very good man ang Pikachu namo eh. Very good man na kaayo mong Pikachu ay. Dali. Muduol na siya, muduol. Dali, Wi. Man, Kiwi. Naman. Teach ni mo si Kiwi. Teach ni mo si Kiwi na dili mahadlok. Napadlupan na, oh. Dali, Wi. Dagan. Ali, Tails. Si Tails ang hadlokan na. Wala, mudagan dayon. Ay, mudagan. Noon, lupad ay. Dali, Chu. Ali, Chu. Friends na lang ta, Chu. Dali, Chu. Friends lang ta, Chu. Ay, gituhik na ko. Pikachu, chuy, chuy. Pikachu, chuy, chuy. Ali, chuy. Ano daw siya? Kiwi is here. Lupad na siya sa akong likod. Kiwi, hi there, ha? Oh? Oh? Nilupad si Kiwi. Wa man ako na-continue ang kamera. Ay. Ah! Pikachu, chu, chuy! Si Pikachu. Pikachu, chuy, chuy! Pikachu, chuy, chuy! Pika, Pika, chuy, chuy, chuy! Treats. Muna lang gatungan din ha. Ang treats raman ni. Ana. Nata. Ayan, treats. Akong dadogon lang treats. Oh, ang Pikachu naratol na, naratol na. Wah! Kinira di ay ang kuan, ang pampaatik. Kinira di ay ang treats di ay. Kay very good man si Pikachu, tagaan og treats. Tagaan og treats. Kay very good ang Pikachu. Oh, ang Tails pod ah. Kuan din sila. Oh, very good. Kay kini di na ah, tinga ko magsige man sila kuan didto. Agoy ang treats di ay. Tagaan man ako ganina treats kay na lingaw ko nag kuan kuan. Ano din yan pang isa. Pikachu, sipat kayo. Treats time. Treats time. Treats time. Sipat kayo si Pikachu ay. Malingaw mo, guys. Ug naa mo inani ka cute. Treats time. Treats time. Malingaw na lang ko ninyo. Na, banat, banat, chu. Treats time, chu. Very good kasi Pikachu ay. Come on, Tails. Hadlukan kini si Tails. Come on, Tails. Kuan, iglas kay si Tails, iglas. Si Kiwi, Mamatay ka pa siya. Si Kiwi, nagkuha na siya kanang anam-anam na siya ka doon. Mura na siya, matakda na siya ni Pikachu. Hadlok, hadlok. Right here, right here. Right here, right here. Butang man na ako sa ilang ladder kay para dili nila malibangan ba. Dili nila malibangan. Kauna dira, Chu. Eh, nag very good man si Pikachu. Very good man. Ay. Nag very good man ang langgam. Na cute. Nag very very good. Nasa din ho. Kalat kina sa permi. Limpi na permi ilang kuan. Ay, dali na magud malimpyuhan ilang kuan kay ako na nang kuan ang newspaper. This done. Daghanag ite. Ite sa mga sipat. Ay. Come on, Tails. Madlok si Tails. Dili po siya mosulod. Basta naa pa ko dinha nagatong rawa. Nisulod na siya. Oh. Napalayo ko ang pag musulod. Paduol pa ko. Wag yun ni duol. Tingnan lang. Sige, kaon na mo din na. Very good. Thank you for watching. Gunta magkita-kita pa kita sa sunod na higayon. God bless everyone.